Nagsugod na og pangabot sa Cebu South Bus Terminal karong adlaw sa Miyerkules, Oktubre 30, ang mga pasayro nga buot mo biyahe pauli sa ilang nagkadayang dapit sa habagatang bahin sa Sugbo. Kini subay sa pagtimaan sa umaabot nga All Souls Day ug All Saints Day. Usa na niini ang nibiyahe pa gikan sa Valencia, Bukidnon nga si Baby Villar. Kinsa paingon sa lungsod sa Toledo. Dili busy bitaw, dili kuan nga basta mo biyahe kag sayo. Dili ka magkalisod-lisod, sakay ka nga murag pinapiot na ana ba. Una nga biyahe mi sayo. Nangandam na pud ang UV Express driver nga si Camilo sa pagdasok sa mga pasayro sa umaabot nga adlaw. Molbual ko, kami kana sila eh. Kana molbual na diha. Inyong biyahe kay 24 hours ni? Oh, 24 hours yun, ma'am. Andam na gimi, ma'am. Kay mo mong gipaabot na ron. Gani ato sab naabtan ang mga empleyado sa South Bus Terminal nga nagbutang og dugang mga bangko gawa sa terminal nga himuong extension sa ilang waiting area. Yarin sa moron daan ng bangko kay para idagsa sa mga tao karong hapon para ready na. Giingong mukabat sa 20,000 ka mga pasayro ang gitanaw nga magpunsisok sa Cebu North ug South Bus Terminal. Asoy sa Regional Director sa Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB sa Central Visayas nga igo ang gidaghanon sa mga bus ug vihar nga nagdagan karon sa kadalanan. Nag-issue po ta og mga special permits, dili kay nag-add ta og units. Special permits adtong mga buses nga gi-extend nato ang ilahang ruta distance nila instead nga hantod lang car na may sa tan-aw na mo sa among statistics nga daghan ang mo tabok so gi-extend na mo paingon sa bato. Dugang pagpangandam sab sa ilang opisina ang pakig-alayon sa PIDEA o guban pang kawani sa gobyerno sa pagpahigayon og random drug test ngadto sa mga drivers ug konduktor sa mga buses ug PUV. Duna say police assistance desk ug mga medical station nga on standby sa terminal kung ugaling dunay motumaw nga emergency. Saysay sa PNP Supervisor Police Lieutenant Grant Ian Roselio na sa pagkakaron nagpabiling hapsay ang South Bus Terminal. Nagbutang mi og duha ka police assistance desk diri sa gate sa entrance o sa exit pud sa Pikas. So naamin diri ma'am to assist any questions or any queries regarding sa operation sa terminal. For the coming days, especially ugma and unya pa sa gabi kay uma naman ang klase no. So wala na po yung trabaho, holiday na, start na. So gi-expect gyud mi og ang management sa terminal nga mapuno gyud ang na palikayan lang po nga mag-overflow. Kini si Queenie Huligon alang sa MyTV Cebu.